Hello mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa Kalambuan dari sa lungsod sa Macau. Okay, today is Wednesday niya April 3, 2024. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga investor, nang ginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mo sanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Niya paibalo sa tanan ay balita sa Iko TV, ang ato ang Matalom Boardwalk nagpadayon ang pag-construct sa kalsada aron mas hapsay na sila, mas hapsay na ang iya. Pag naay mo ari sa boardwalk, tinakadyo murag magkunkuan ba, di na rough road, simentado na. Ako mang hinaot nga magkinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Kinahanglan nato ang panagiusa, teamwork o pag sa usa ka tumong, usa ka kausa niya tinuoray nga mo serbisyo alang sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong abdik o buotan nga Mayor Eric S. Pahulio aron na magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga investor, nang ginahanglan og mga negosyante. Nganuman usa ka importante ang mga investor o negosyante kay kaning kuan guys, private sector o government sector mao ni nadyo na sila teamwork aron ang gobyerno mao'y mohimo og mga proyekto kanang example mga daan, kalsada niya. Ang private sector mo po mo invest o kuan hintay negosyo kay o kuan hintay na yung mga investor dito ng sod makakreate siya trabaho, negosyo, income sa lungsod. Mura nang ekonomiya nga cycle ba nga maudjud ang kinahanglan diri sa lungsod sa Matalom. Niya mao ato gayong suportahan ang administrasyon Mayor Eric S. Pahulio aron mas daghan pang mga programa nga pagahimuon diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Binati o minahal kong Matalom okay. Katong ganahan mo pa itong balot guys. Ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza katong ganahag pulutan. Welcome mong tanan dire. Sige. Okay. Katong ganahan mo pa itong balot, ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza guys. Niya katong ganahan pog mag-chill. Welcome mong tanan dire guys nga mo ari. Today is April 3, 2024. Sa mga negosyante diay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og balot mo sir, makapagwapog, makapagwapa, makapahamis. Ay balot. Balot mo sir. Nanay gluta nay, makapahamis nanay. Okay, katong ganahan mo pa itong balot, ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza. Diri amani atong kuan guys. Amani atong pinakagwapang customer diri sa lungsod. Ijaning igsoon si Rabia Mateo. Dani crush na polis. Sinanay kay hilig og gwapo. Unsa toy? Hingkarga ni unay? Mga polis nga. Gwapo.
Oh, gwapo din ang nanay. Palot miga, migo makapagwapo migo, makapahamis. Okay, katong ganahan mo palit og balot. Ari lang ta sa Matalo Municipal Plaza, guys. O nanay oh. Okay, datay balot, guys. Balut.